Productions. Adto na kwarta niya palitog sa nina puhon maabos Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat na jud ni diriya ko ang pagsaka. Adto na kwarta niya palitog sa nina puhon maabos Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat na jud ni diriya ko ang pagsaka. Wala ko sa gayanan kay wala ko sa sakyanan manipak sa permian ganahan ako tabian pabili ko nako ni akong inahan panahon sa tinggutom wala ko gibiyaan piti mga liki puros bating mga tabi ako anang giwakli kaya ang naurag tabili adto ng kwarta niya palitong sa nina puhon maabot Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat ta jud ni diriya ko ang pagsaka. Adto ng kwarta niya palitong sa nina puhon maabot Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat ta jud ni diriya ko ang pagsaka. Kung asa na kwarta maabot nako diha ayo pag piniling bay kay dili ta pareha akong galawan diri mas pete pa ni simuha chika nako diri mas pete pasad ni simuha. Kung asa na kwarta maabot nako diha ayo pag piniling bay kay dili ta pareha akong galawan diri mas pete pa ni simuha chika nako diri mas pete pasad ni simuha. Adto na kwarta niya palitog sa nina puhon maabot Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat ta jud ni diriya ko ang pagsaka. Adto ng kwarta niya palitog sa nina puhon maabot Manila ang ako ang gipang tinda makasabot ramos gibuhat nako kung may resulta maunang huwat ta jud ni diriya ko ang pagsaka.